Good morning. So may buntag sa tanan, no? Medyo ang akong tingog, no, padyod na ulian. Medyo pagaw pa, pero dili ni siya mahimong babag para dili ta makapadayon og basa sa pulong sa Ginoo. Amen. So karon, sorry ha. Karon nakasugod tag sayo kay akong mga anak tuwa na sa school, no? So salamat sa Ginoo nining kahigayonan, no? So karon naanata sa Genesis chapter 49. Kay kagahapon atong nahuman ang chapter 46, 47 ug 48. No nga mahitungod sa pagkita ni Jacob ug ni Jose for the first time gikan sa kadtong time nga gibaligya si Jose sa iyang mga igsuon, no? Unya lami kayang ilahang pagkita, no, kay gihan-ay gyud sa Ginoo tanan, no? Imong makita ang kamot sa Ginoo bagi ka sa sinugdan hangtod atong time nga nagkita sila usab. Gihan-ay sa Ginoo tanan. So igsuon dili na ta magdugay-dugay, no? Ato anang padayunon kay ang kini nga istorya bahin gihapon ni sa ilaha, no? Sa kinabuhi ni Jacob uban iyang mga anak, no? So naana ta sa chapter 49, no? Genesis chapter 49. But mag-ampo sa ta, no? Ginoong Dios nga labing gamhanan, hari ka sa tanan, ikaw naghimo sa langit ug yuta. Og ikaw Ginoo ang labing gamhanan nga Dios nga mong gialagaran. Ikaw among giyukbuan, ug Lord, ikaw mong gina-welcome karon samtang kami magabasa sa imong pulong. Lord, kami naga-invite kanimo nga ang imong balang espiritu, Dios, may magapamuhat sa among matag usa ka kasing-kasing ug hunahuna. Lord, anoint us, O God, nga ang imong pulong, Lord, dili mo labayng kawang Ginoo. Samtang amo kining madunggan, Lord, I pray nga ang imong pulong mamuhat sa among kasing-kasing, O God, mo transform sa among kasing-kasing og mo renew sa among hunahuna, Lord, nga ma-align kami diha kanimo. Dalaygon ikaw, O Dios, sa walay katapusan, og kining tanan among gisalig og gitugyan diha kanimo, pinagi sa ngalan ni Jesus. I-bless ang tanan nga naminaw karon, Lord, ang tanang nagatan-aw karon, panalangin ni sila uban ang ilang tibok panimalay. Kining tanan akong gipasalamatan o gibalik na ko ang himaya ug dungog diha kanimo lamang, O God. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Igsoon. Okay, so nanata sa chapter 49, no? Okay, so Genesis chapter 49. Okay, so mao ni ang panagna ni Jacob bahin sa iyang mga anak. Okay, so 49 verse 1. Gipatawag ni Jacob ang iyang mga anak sorry, og giingnan. Pagtigom kamo og isulti ko ang mahitabo kaninyo sa umaabot nga panahon. Okay, verse 2. Ngari og pamati kamo, mga anak ni Jacob, pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Verse 3. Ruben, panganay kong anak, ikaw ang akong kusog ug una kong anak sa batan-on pa ako. Ikaw ang labing mapagarbuhon ug labing kusgan sa akong mga anak. Okay, sama ka sa mapintas nga baha, apan dili ka mahimong labing gamhanan kay nakighilawas ka man sa usa sa mga asawa sa imong amahan. O di ba? Nakighilawas si Ruben sa katong ulipon ni Leah nga si Bilha, no? So mauto ang rason nga dili siya di siya mahimong gamhanan, no? Kay nakighilawas siya sa usa sa asawa siyang papa. Okay, gibulingan mo ang akong kaminyoon. Si Ruben, no? So ikaduha, si Simeon, verse 5. Si Simeon og si Levi magsuon. Gigamit nila ang ilang hinagiban sa pagpamatay. Dili ako muapil sa ilang sikretong mga sabot-sabot o sa ilang mga tigom. Kay kun masuko gani sila, mupatay silag tawo. Oy, lain po ng kinaiyan ni Simeon kay ni Levi, no? Kay kung masuko sila, mupatay silag tawo. Ingon diri og pamiangan ang mga baka sa wala lay hinungdan. Kuya pud kay ilahang mga taras, no? Okay, so mao to si Simeon o si Levi. Kay mahimo untang tinunglo ang ilang kasuko tungod sa kapintas niini og ang ilang kapungot tungod sa kabangis niini. Patibulaagon ko sila sa yuta ni Jacob og taliwala sa mga Israelita. Okay, verse 8. Judah, daygon ka sa imong mga igsuon. Tuk-on mo ang imong mga kaaway
Sa imong atubangan muluhod ang imong mga igsuon. Si Judah, no? Si Judah sama sa itoy nga leon. Patyon niya ang iyang tukbonon. Og unya mupauli sa iyang taguanan. Si Judah sama sa leon. Manghuyatid og unya muhigda. Og walay makapanghas sa pagsamok kaniya. Okay, verse 10. Nagkupot siya sa harianong sitro og sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Huptan niya ang iyang gahom, hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini aron maghari sa tanang katawhan. So murag naanay ko nga si Judah kanang line ba ni Jesus, no? Kay ingon siya, huptan niya ang iyang gahom hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini aron maghari sa tanang katawhan. So kinsa man ang ingon niyang moabot nga tag-iya niini aron maghari, no? Maghari sa tanang katawhan. Di ba si Jesus lang, no? Okay, so verse 11. Ihigot niya ang iyang nating asno sa bagon, sa paras, sa labing maayong bagon. Labhan niya ang iyang bisti sa bino nga sama kapula sa dugo. Verse 12. Pula ang iyang mata tungod sa pagpunay inom og bino. Si Judah sige siya inom og bino, no? Puti ang iyang ngipon tungod sa pagpunay inom og gatas. Inom siya bino, inom po siya gatas. Sa verse 13. Si Zabulon magpuyo daplin sa dagat. Ang iyang kabaybayunan mahimong dunggoanan sa mga barko. Og sangko sa Sidon ang iyang kayutaan. Si Isakar sama sa usa ka kusgang asno nga naglubog taliwala sa iyang mga karga. Sa nakita niya nga anindot ang pahulayan og matahom ang yuta, gipugos niya pag-alsa ang iyang karga ug napugos siya pagtrabaho ingon nga ulipon. Verse 16. Si Dan mahimong pangulo sa iyang katawhan. Mahisama sila sa ubang banay sa Israel. Si Dan mahisama sa bitin diha sa daplin sa dalan. Usa ka malalang bitin nga mopaak sa tikod sa kabayo aron mahulog ang nagkabayo niini. Okay, nagpaabot ako sa kaluwasan nga gikan kanimo o Ginoo. Verse 18, no? Okay. Si God, G-A-D, no? Sulungon sa mga tulisan apan muasdang siya og mogukod kanila. Verse 20, ang yuta ni Aser mohatag og maayong pagkaon. Mag-andam siyag pagkaon nga angay sa mga harianon. So si Aser murag tigpakaon, no? Ingon siya diri mag-andam siyag pagkaon nga angay sa mga harianon. So na Tagalog baker siguro siya, no? Kanang chief cook chief cook, no? Kay siya man mag-andam, no? Okay, sa verse 21. Si Neftali sama sa usa ka lagsaw nga makapatuyag dagan ug anindot ang iyang mga anak. Si Jose sama sa usa ka ihalas nga asno nga anaa duol sa tubod. Ug sama sa ihalas nga nating kabayo diha sa bakilid. Kaysa walay kaluoy ang mga mangangayam lutos og mupunting kaniya sa ilang mga pana. Apan wala siya matarog. Og malig-on ang iyang mga bukton tungod sa gahom sa gamhanang Dios. Tungod sa gahom sa gamhanang Dios ni Jacob. Og sa gahom sa magbalantay ang dakong bato sa Israel. Tungod sa Dios sa inyong amahan nga nagtabang kaninyo, tungod sa labing gamhanang Dios nga nagpanalangin kaninyo. Hatagan kamog ulan gikan sa langit ug tubig gikan sa ilalom sa yuta.
Gipanalanginan usab niya ang inyong mga dughan ug mga taguangkan. Verse 26. Gipanalanginan kamog mga pagkaon ug mga bulak ug karaang mga bukid, mga maanindot nga butang sa walay katapusang mga bungtod. Maanha unta sila sa ulo ni Jose, sa agtang niya nga gipili gikan sa iyang mga igsuon. Okay, so 27. Si Benjamin sama sa manunukob nga lobo, buntag o gabi siya mo patay og motokob. Okay, verse 28. Mao kini ang 12 kabanay sa Israel, ug mao kini ang giingon sa ilang amahan kanila sa dihang gipanalanginan niya sila sa panalangin nga angay sa matag usa kanila. Verse 29. Unya giingnan sila ni Jacob, hapit na ako mamatay, ilubong ako tipon sa akong mga katigulangan didto sa langob nga tua sa uma ni Efron nga Hitihanon. Okay, so remember katong langob nga gipalit niya, no? Sa previous chapters. Okay, verse 30, sa Makpela sa sidlakan sa Mamre sa yuta sa Kanaan. Gipalit ni Abraham ang maong langob ug uma gikan ni Efron nga Hitihanon aron himuong lubnganan. Oh, nakalimot ko iha itong papang nagpalit no si Abraham iyang gilubong didto si Sarah. Okay. So, unya dito pud gilubong nila si Abraham pagkahuman. Kay 31 didto gilubong ni Abraham og si Sarah nga iyang asawa ingon man si Isaac og ang iyang asawa nga si Rebecca. Didto ko usab gilubong si Leah. Oh, ang maong uma og langob napalit gikan sa mga Hitihanon. Human pahimangnui ni Jacob ang iyang mga anak, mihigda siya og namatay. Oh, wow, kanang lami ra pud iyang kamatayon no, kapag humanyag panugon, namatay, nihigda niya, namatay siya, no? Wala bag dili kayo sakit, no? Kay tigulang nang pug kaayo siya. Sumauto siya ang chapter 49 igsoon, pero magpadayon ta sa chapter 50. Okay. Gigakos ni Jose ang iyang amahan ug mihilak siya o gihagkan niya ang nawong sa iyang amahan. Verse 2, unya, gisugo ni Jose ang mga mananambal nga nag-alagad kaniya nga imbalsamahon ang iyang amahan og gituman nila kini. Okay, so verse 3. Miabot og 40 ka adlaw ang ilang paghimo niini. Mao kini ang kasagaran nga gidugayon sa pag-embalsamar. Okay. Ang mga Ehiptohanon nagbangutan alang kaniya sulod sa 70 ka adlaw. Okay, verse 4. Unya sa natapos na ang pagbangutan alang sa iyang amahan, miingon si Jose sa mga opisyalis ni Paraon. Kung mahimo palihog ibalita kini kang Paraon. Okay, verse 5. Sa dayon ng kamatay sa akong amahan, gipasaad niya ako sa paglubong kaniya dito sa lubnganan nga siya mismo ang nag-andam dito sa yuta sa Kanaan. Busa, tuguti ako sa pag-adto dito aron paglubong sa akong amahan, unya mo balik ako dinhi. Verse 6, miingon si Paraon, lakaw og ilubong ang imong amahan sumala sa gisaad mo kaniya. Verse 7, busa migikan si Jose aron paglubong sa iyang amahan, ug ang tanang opisyalis ni Paraon ug mga kadagkuan sa palasyo ug ang tanang dagkong tao sa Ehipto mikuyog kang Jose. So nagpanon sila, no? Kay verse 8, miuban usab kaniya ang iyang pamilya, ingon man ang iyang mga igsuon ug ang pamilya sa iyang amahan, ang nagpabilin sa gusin maulamang ang mga bata ug ang ilang mga baka nga mga kanding ug mga karniro. Verse 9, mikuyog kaniya ang mga tao nga nagsakay sa mga karwahe ug sa mga kabayo. Dako kaayong panon sa katawhan ang mikuyog kang Jose, no? Okay, verse 10. Sa pag-abot nila sa giukanan didto sa Atad sa sidlakan sa Jordan, nagbangutan og nanghilak sila sa hilabihan gayud sulod sa taas nga panahon.
Si Jose naghimog seremonyas sa pagbangutan sulod sa 7 ka adlaw. Dugay-dugay po dilahang kanang pagbangutan, meaning pag-mourn, no? Nag-mourn sila kanang murabag sa Bisaya pa naglamay sila, no? Ngayon naghilak pa sila. Kay layo man kay ilahang minteryo, yang ilang lubngan. Okay. So, verse 11. Sa pagkakita sa katawhan sa Kanaan, sa pagbangutan dito sa atad, miingon sila, kini usa ka masulug-on nga seremonyas sa pagbangutan sa mga Ehiptohanon. Busa kadtong dapita ginganlag Abel, Misraim. Nahimutang kini sa sidlakan sa Jordan. Okay, verse 12. Gituman sa mga anak ni Jacob ang iyang tugon kanila. Verse 13. Gidala nila ang iyang lawas tungod ngadto sa Kanaan o gilubong sa langob sa Makpela sa sidlakan sa Mamre nga napalit ni Abraham lakip sa gikan kang Efron og Hitihanon aron himuong lubnganan. Verse 14. Human ilubong ni Jose ang iyang amahan, mipauli siya sa Ehipto uban ang iyang mga igsuon og sa tanan mga mikuyog kaniya sa paglubong. Okay, verse 15. Human namatay ang ilang amahan, miingon ang mga igsuon ni Jose, tingali bayag nagdumot gihapon kanato si Jose og naglaraw sa pagpanimalus kanato tungod sa atong gibuhat kaniya. Verse 16. Busa nagpadala silag mensahe kang Jose sa dayon na niyang kamatay ang imong amahan nagtugon. Okay. So ang iyang igsuon nagpadalag mensahe kang Jose, no nga daw gikan sa iyang papa. Okay. Ingon diri, sa dayon na niyang kamatay ang imong amahan nagtugon kanimo niini. 17. Sultihi si Jose nga ako naghangyo kaniya nga pasayloon unta niya ang iyang mga igsuon sa sala nga ilang nabuhat kaniya. Busa pasayloa in taon kami sa sayop nga nahimo namo nga mga sulugoon sa Dios sa imong amahan. Mihilak si Jose sa dihang gisulti nila kini kaniya. Syempre no kay yan namang gipasaylo gyud ang igsuon, di ba? Verse 18. Unya miduol sila kaniya og mihapa sa iyang atubangan. Ania kami sa imong atubangan ingon nga imong mga ulipon. Okay, verse 19. Apan miingon si Jose kanila, ayaw kamo kahadlo kay dili ako Dios. 20. Ang dautan ninyong laraw bato kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tawo sama sa nahitabo karon, no? Yang gi-explain, no, nga dili na mo kinahanglang mag-guilty, no? Kay ang inyong gihimo nga dautan gihimo sa Dios nga maayo. Mo nay kantong kanta bitaw nga kanta. Unsay gi meant for evil, God turn it for good, no? Okay, so verse 12. Busa ayaw kamo kahadlok at timanon ko kamo og ang inyong kabataan. Niining paagiha gipasaligan niya sila sa mga pulong nga nakahupay sa ilang kasing-kasing. So okay, nabugatan po siguro sila bano kay nag-guilty gid sila sa ilang gihimo. So karon nahupay na ilang kasing-kasing. Verse 22. Nagpuyo si Jose didto sa Ehipto uban sa banay sa iyang amahan. Miabot ang 110 ang iyang edad. Okay. Nakakita pa siya sa mga anak o sa mga apo ni Ephraim sa dihang nataw ang mga anak ni Makir, anak ni Manases. Gidawat sila ni Jose ingon nga sakop sa iyang balay or banay. Miingon si Jose sa iyang mga igsuon, hapit na ako mamatay apan dili kamo pasagdan sa Dios og dad-on kamo niya ngadto sa yuta nga gisaad niya kang Abraham kay kang Isaac o kang Jacob. Unya, gipapanumpa ni Jose ang mga anak ni Jacob nga kon kaluy-an sila sa Dios, dad-on nila ang iyang mga bukog, inigbiya nila sa Ehipto. Okay, so remember,
kibali si Manasseh o si Ephraim anak naman to ni Jacob, no? So giisip na ni ni Jose, no? Nga silang duha igsuon. Verse 26, unya namatay si Jose dito sa Ehipto sa edad nga 110. Giimbalsamar nila ang iyang lawas sa wala pa nila kini isulod sa lungon. So no, ilaha pong gibalsamar, no? So mao kadto ang chapter 50 sa Genesis og igsoon. Congratulations! Nahuman nato ang libro sa Genesis. Praise the Lord. Glory to God, no? Nahuman nato karon. So praise God. So sanod higayon naa na ta sa Exodus, no? Sa Exodus na ta igsoon. So salamat kaayo sa imong pagpadayon, og paminaw, sa imong pagsubaybay, og salamat kaayo nga ang Ginoo gayud, no? Mamuhat sa imong kasing-kasing. I pray nga ang Ginoo mamuhat sa imong kasing-kasing sa pinasahi nga pamaagi nga diin ang iyang pulong mahitisok gyud sa imong atong kasing-kasing og kini atong magkinabuhi sa matag adlaw. Makatag natog kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. So thank you kayo Ginoo, thank you kayo igsoon sa sunod nga higayon kita-kits na usab. Thank you.